Kami karon sa Japan. Nagwapo kay mga buwak sa Japan ay. Sino nga na ning lugar sa Japan? Yoko. Yukto. Okay oy. Wapo kay Japan ay. Pali ka TikTok dito to. No. Lo. Mga kuha mo na. Mga in between mo na, mga bayot. Mga bayot na. Nindot siya ng Yokohama, no? Hindi to. Wapo kay moton no. Mga bro, nami karon sa Yokohama, Japan. Mora ni ka-share na mo ninyo nga lugar nanindot kayo na naitaytayan. Kani taytayan ni padung sa Tokyo ani. Ito ni mo ni boundary no. Oh, bondiri ni sa Tokyo. Mo ni kanang Buwak ko. taytayan ni sa Tokyo, na padung Tokyo ba? Oh, mo ba? Oh, nanindot kay mga buwak ko. Ang hapon, nga taan Tugnaw mo diri no. tugno kayo. Wata ka dag jacket ka. O nga na, ilang mga tanong mo, mga ni sa Japan. Mga ni siya, Kakata dia bungtod. asa? Oh, pwede ra, oh. Kita dito ganito. Kanang, mga ni, sana namin sa kuwan, Yokohama karon. Nya, ata to, do ako bukuan, oh, hapon, oh. Punisa. Nandito kayo lugar diri, oh. Wapal na mag-ayos, no? Opa. Pabili tugnaw na. Mo pamigyon pag sa kurinti ko pamay. O ba mo nang gurinti sa ayos talisay? Ato ni sa para YouTube ano ta. Mga tuyab ba ni? Oo. Ako din no. Pwede rin sa ngari. Ha? Pwede rin ngari. Ari ba? Oo, yan naman sila. Naman. Ito pa ba? Saka pa to. Nasiguro abay balay diha. Ha? Na mga balay diha. Ha? Saka to dia. Nami sa kuan karon. Saka ka to dia. Ha? Di lang ta diha adto tungan to ta. Masa? Umilay na lang ko dili naman Oo, nila. sila lagi. Napaw ni sila. Saka ta taas, saka ka diha. Saka ta. Kita lagi sini. Oo. Diri pwede ra ka diri. Ari lang ka agi. Di lagi dito. Ayo agi sa kanang bason, ari ka agi sa gilid. Pwede ra ka dyan. Wa pa mag-ayos, no? Ano? Oh. Kore kono. Ya tak tumbe ne. Nah, may tao chay. Ano lagi? Ano ta? Bintang ra. Nah, may tao. Ano ito? Tambay tagwi. Nindo sa lugar ano. Dito dito.